So what's up guys? Good morning sa direta karon guys sa akon nga dashboard no sa natay issue karon sa check ang akong page recommendation is okay. So recommendable man siya guys, pero pag check nimo sa status okay gyapon no. So good news no, violation to show. So limpyo guys no, so limpyo siya. Manage admin violation no. So dire. So pag abot nato dire guys sa monetization, so nakita nato guys no. So restricted ang atong in-stream ads no. So sayang kayo mga lodi no. So kay na lang ni sa buntag na restricted no, mga alas 4 ata. So limited originally of content daw no. So nakagawas diya limited of content violation, shared content that was unoriginal no, or repurposed content. So wala guys, ang akong dudaan ni katong last na ko gi-upload no, tong sa music no, pero wala pa to sa restriction guys, wala pa to sa restricted. Kay kuan man gud to siya, na-post na nako to siya sa una dire sa akong video. Ako wala siya gi-upload ba, duda ko murag mao gito ang ma-restrict. So kabantay mo, so nari So diri guys no, product impact, ang in-stream ads lang ang naapektuhan guys no. So nara sa ang tulo wala pa, subscription, branded og star no. So okay siya. So check na to so restricted ang content. So nara guys, mo ni akong last no, ang akong duda. Mo ni sa guys katong duda nako nga gi-upload. So ini duda ko kini murag kini kini duda ko mo ni siya ang na restricted no, kay dati ni siya nako na-upload dire, so bawal pala yan siya guys no, pero naka-appeal na ta no, naka-appeal na ko guys no. So nag-request review nako kay Facebook no, so wait la tag duha ka adlaw kung sa resulta no. So sige lang no, so okay ra na guys, ayaw makabalaka ng isa ra man ang nakuan na restrict. So nga ton in-stream ads lang no, so wait lang nato ang duha ka adlaw bago mag kuan kung ano ang decision ni Facebook no. So thank you guys no, so happy 30k followers pala tayo no, so nag 30k na tayo ngayon no. So thank you and good morning guys no. So iwasan guys mag-re-upload ng video kahit na sayo pa yung video pala no, so bawal pala yun no. So thank you and good morning guys, see you soon.